Gaway asa nakato si Kintoy bay. Ingaw na ko ato ba unang kabulan na may nagkita tong bayuta to ba. Gaway konsensya biya ko ato kay ginadukol-dukol na nako ba. Pakamingaw mo pud nga amigo nga bayot bisag igat kayo. Kumusta nakatong bata ato? Pagkamingawa. Hala, putik ka may Tintoy. Ay, yut, ikaw na na yut. Galas gawa naman ito eh. Ano sa'yo? Papusil ka? Hala. Kailan ko sa imo ba? Ikaw to sa una ba? Ikaw trupan ako. Oo, buwang na unsan magagalinta naman kunin mo. Army na karon. Payatay ka punin mo. Army na ako. Di ako na area sa Davao del Norte. Galas gawa, bantog lab. Unong kabulan ako lang kita si mo nag-training na day ka day. Nag-training na ako since ko nag-start kong gym. Putik, effective to kung gingon si Malas no. Ay, nakalimot ako ato ba? Basta nakalimot ako ato panahon na to. Dugay naman ko. Nagbago na jud ka, lalaki na jud ka ba? Oh, lalaki pa kang pulma, lawa sa kuwap. Nagi ba og bayot? Amnesia man siguro ka. Si unan di kag 45 ron. Ay ayo, sir. Buang salut ko si mo. Ano naman di ka di, galas gawa ni mo eh. Nga ni mo salot. Unsa man day? Ano ba? Na, putik kamay naman ka basta-basta ba eh. kunya mo duty pa ko. Sige, sige, amping. Galas gawa ni mo. Oh, kay ang tangke to na flat. Ha? Bulkito ni mo? Oh. Laya ning nani ya, wag ito trabaho ba? Yan, yung sabay pamahagi na to ano eh. Tambay ang tibok hapon ron ba? Ito income dyan. Suda ning uti tay kwarta gid eh. Ngita na nagtrabaho ni sunod eh. Ya, sabay. Tararan nyo Ay dali. paplo yo. Ya. Tararan nyo. Wala lagi tambay lang gid eh. Tambay. Wag mi kwarta ba? Naunsa, si ganahan po mo si tambay. Wad nyo mo kauno mga tirada, diskarte sa kinabuhi. Naunsa naman. Sa mga diskarte nimo day. Unsa ako? Oh, Bisag tambay ko na ako'y kwarta. Yawa good. Sa may ano ya? Mao na kitawag nga Kabibi Games. Mao na akong Kabibi? tirada. Oh, Kabibi Games. Cellphone na. Oh, through online na kay wifi makadula ka makakwarta basug ka. Ikaw, saan mo na? Saan ma ya? Oh, dali ra kayo, pasahan ta mo link ko nya. Sige, sige. I-click to ninyo. Pagkahuman, kita mo nang register. Kana register. Click na. Ito lang nimo na. Oh, click nimo na. Oh, nya kita ka nang pag-register nimo, ibutang nimo imong cellphone number ka nang legit. Pagkaman butang ra ang password, confirm your password, nya kita mo nang send ra ya. Oh, kana send. Send na. Dahil mo text sa inyong cellphone number nga OTP code, diya niya ibutang. Sus, dali araman day oy. Nya, pagsunod, kita mo ng 5 piso coin. Libre na siya ya. Libre na pag libre. Oh, pwede ka mo dito dula. Automatic na. Sample la, dula ko. Oh, cellphone. Color games. Dulaan ako ha. Patad ko yellow. Oh, yellow pa, yellow. 5. Magawas ng... Oh, daog ko, daog. Oh, wala. Ang 5 Bandi nimo. Nabay na. Oh, nana na kadali. Oy. Nah, magdita magtambay pre. Nga, utahay kung mahutdan na mo kung napili yung 5 ato. Oh, cash-in mo. Kita man ni plus babaw. Click ni mo na. Butang na ni mo imong Gcash number. Ya, isend ni mo. Mag-send na po nag-OTP code. Butang ni mo dila. Pagkaman, okay no. Example. Daugan na mo. Gusto ka mo withdraw kay Withdraw na ka. chat no. Oh, pwede. Oh, trupa. Saan man na pag-withdraw ya? Click mo nang withdraw. Ibutang na ni mong amount kung pila imong withdraw. For example, 500. Mo. Oh, withdraw kay 500. Ya, ibutang ni mo imong Gcash number. Ya, click withdraw. Wala na. Ay, dali araw na. Uy, Kwarta na. kadali lang ya ba? Saan ya? Teka tong Kintoy. Tumbayot sa una. Ay, oo, bigyan ko classmate ato. Wa na tayo pagkita-kita ba? Oh, wala, nagla din Nga, siya. wa mo kabalo yan nga. Ano ko'y balita ni Kintoy ba? Army na. Ay, Army? Army na, di ba bayot nang to? Lo, nagsuroy bayot? Na, nakita mo itong nagadlaw. Iso ko kay forma. Army na din ng Kintoy ba? Army na gali no. General na po, dili pa. Dili pa, mag-sergeant pa, sergeant pa ranggo. Hindi na basta-basta ya. Ani na lang ya. While pwede man mo mudulaan eh, pero pwede po mo patabang siya ha. Kasi, training, sundalo ba? Umutan Sige. ko man maglawas. Pwede mo siguro may sundalo ni? Oh, pwede na. Sige. Kapasar na eh. Ako kay di man kapasar. Okay, kita man. Sige. Singa na to. Sundalo. Tawagan ako. Tawagin na ya. Tawagan ako ha. Naingon ako ang training mo. Oh, training ni. Hello, Sarge. Oh, kinumdum ka tong classmate na to. Si Kuya William o si Kuya Jubin ba? Oh, kasi pwede naman silang tabangan ba? Kaya wala pa sila yung trabaho ba? Training ba? Army? Ay, kana. Pudsit. Pwede na sila tabangan? Training din, ugma. Oh, sige. Asa man dapat mag-training? Sa abandonadong bahay ni mo. Putik ka mo yung bulok. Nagi ko si bahay po. Na basta-basta. Sundalo dyan tani. Ano yun si Sarge?
Mayong buntag armis. Buntag, sir. Gusto na mo may mong sundalo jud. Sir, yes sir. Di ka bayot. Yes sir. Bayot dili. Dili, sir. Galit mo high school. Yes sir. Ready na mo training. Ready na, sir. Okay boys, mag-start na ta. 1, 2, 3, music. Anak. Siglat yan na pa ba? Anak, ibaw. Paminaw sa music. Rampa. Rampa ba? Yan. Good. Atras. Good. Mayo ni. Ya, duda ko man. Duda ko, Bugi? Dahil man to. Ate, sundalo ba siya gani? Yan, tingalag nyo, Sarge. Niya, kuyaw, man kayo. Sige, mauna na itong lasa. Kung kinsay makapasara na yung mga kudawaton. 1, 2, 3, go! Okay, maayo. Ganahan ko. Putik kamay. Di man inanan training sundalo. Dawat na ka boy, ganahan ko sa duha. Ha? Dali ka rin eh. Doon ni ato mo office ha, sa kampo. Sige, sir. Mora to, sir? Moro to. Dali, aras training, no? Dali na kayo. Eh. Kuha naman mo, sir. Isa. Chat? Pang usal ko na, sir. Gagi. Pwede. Pwede. Eh dawat mo tamo, Ay. tauhan mo tamo. Sa mo, tayong maswiluhan, Miss Sinod, sir. Kami na po mo. Oh. Libre, sir. Sige, welcome tamo, kainom taron. Sige, tara. Sige, sir. Sige, palitin inim nun to ikaw. Dali, ang training eh. Dali lagi na kayo, no? Kapit na kayo na yung huro to. Si Sarge! Kana, Sarge! Buna ni Sarge! Kana, Sarge! Paro, Sarge!